Hagdan naman sa diyagi kag listahan, manghatag na pud ka no. Oh, mga atag, oy. Labi nag sa lista. Nalista man ka kuwara. Oh, naa ka dira sa lista. Lah, nagdaglis tayo. Maghatag guro ni. Ato na ko sa kuya, be. Pila man siya panghatag anak. Aw, dako gini siya basta naa ka sa lista diri. Dako lagi di budget lagi. Saman. Sa baa pa ni mo ka bang nagdamgutan? Nay nang hatag ato. Asaman, ang dapita. Ladtong, sukong kay noon. Oh, kan na. Maayo, ato ta. Daray! Saman. Kana? Oh, Sabi ako, budget sa ulan. Ay, siya, guy, kay namin siya nalista sa pikas. Namin po ka sa pikas. Taysa. Murag, wala nang guro ka diri sa lista, guro. Ay, kanawa daw. Wala ka sa lista lagi. Hala, uy. Naalagi ko ra. Naman ka sa pikas lista. Niya ikaw na po ka sa pikas. Ani si Tigay, kay naraman na siya na lista sa pikas. Wabi ako na lista. Naka sa pikas, uy. Yagi ba, ako na lista. Naka sa pikas, wala man gay mo yung lista diri. Ikaw apil makas pikas. Wa ko sa pikas. Wabay ka. Yapil biya sa gralya dano. Ni wa ko kadawat kwarta kali. Eh, naka sa lista. Nga ako sa lista diri. Ikaw mo iwa. Bahala ang bira, oy. Awa mo na sa mo. Nilakaw na ni nun. Saan naman ni, oy? Atay sa mukha ni mo. Wala ko ka kwarta ni ba? Kana? What's up mga ka-Jim's Job? It's time to shout out now. Shout out kung John Luis Rivera o kang Carl Justin Bantok. Shout out din ko sa akong mga kauban unta na sila sunod. Iko, sunod. Shout out din kong John Luis Rivera o kang Gerald Bourbon. Shout out po kong Kent Mark Ansero. Shout out. shout out ko sa akong mama. Go. Shout out din ko sa akong papa. Shout out kong John Rio, pinakagwabo. Shout out sa among tanang followers. Shout out dol.